Okay mga guwaps, niya kita sa Tagbiran City. December 10, alas 5 ang takna sa kagabion. Okay, makita na to ang ilahang street foods. Bibo kayo daghang mga on, kasada daghan na og sakyanan, og landa kayo. O Jollibee, bang tao McDonald's. Okay, dito pa Abanti mga guwaps. Okay, dito ang BQ entrance. Diri atbang ang City Square. Ganda kayo gabi. Ganda kayo klase lang kulo ng suga. Kung nilo tanaw ng building na suga, balik ta diri ay tatabok sa ilang pedestrian lane. Okay, busy na kayo no ang Pasko. Daghan na malitay. Diri ang Altasita, ang kananan nga Jollibee ug ang McDo atbang na sila. Mali ka tiglaran no. Sayo magpailin-ilin ang kagasa kakaon, McDo ba o Jollibee. Okay man ini ato sa sulod sa BQ o McDo. Daghang salamat sa inyong pagsunod nako. Okay, og please subscribe og Osmon ko. Salamat kanyong tanan mga guwaps. Okay, thank you once again.